Miabot na nga sa 471 ang COVID recovery sa o nangaayo gikan sa coronavirus disease dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Napanantawan kini sa kadaghanan o mudaghan pa kini inig-abot sa resulta sa RISWAB nga gisubiter ngadto sa RISU 7. Ani ang report. Silang 23 ka mga COVID asymptomatic sa sitio negative Barangay Carita nga naka-recover na gikan sa coronavirus base sa resulta sa ilahang RISWAB. Gipapauli na sila mga Pinoyanan karong adlaw. Kabahin sila sa 471 ka mga recoveries nga natala sa dakbayan sa Sugbo. Gani karong adlaw lang adunay 77 ka mga nagnegatibo na sa virus nga naglakip sa Barrio Luz nga adunay 62, Bakayan 8, Suba 3, Punta Princesa 3 ug Labangon 1. Daghang nalipay nga mga pamilya ani kay mabalik na sa ang ilang mga minahal sa kinabuhi nga nag-positive gumikan kay naka-recover na o nag-negative sa pinakawahi nga swab testing kung diin igawas ang resulta sa PCR machine. Samtang napunan og 42 ang nagpositibo sa COVID sa syudad nga mihatod na sa 2,055 ang sumada. Apil niini ang 22 gikan sa Barangay Pasil. Suba ug Sambagdos adunay tag 3, Ermita, BGMP ug Tihero tag 2 ug tag usa sa Dulho Fatima, Pahina, Sawang Kalero, Basak Pardo ug Tisa. Kasagaran kanila mga asymptomatic. Ang naas barangay isolation centers akong balikon mao na ang mga asymptomatic way gihambin nga sakit, maubuman, sipon, hilanat, wala gihambin nga sakit. Apan nag-positive atol sa swab testing. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.